So, ayan po guys, no? Well, naata diri karon para dili mag-vlog. Nakoy announcement lang ngay hatag sa inyo ang para sa next nga vlog. Well, para sa next nga vlog, magbuhat tag Q&A. Nga na siguro. So, magbuhat tag Q&A, no? So, basin na mo mga pangutana about sa akong life or basig unsa man galing. Nag-ingon lang ko nga, basin na mo pangutana ba? So kung saan namin pangutana, just comment down below. And basin ma-appeal ka sa next na vlog, well, mudawat mo kong shoutout or sa magaling. Grabe, sa ka-famous shoutout. So, maato. Para sa next nga vlog, magbuhat ang Q&A. So kung namin mga questions or unsa man galing about sa akong life or about sa akong mga gabuhaton sa akong kinabuhi, just comment down below. And yeah, marigya kong love ko shoutout. No? So yeah, see you next vlog. What's up?